Usa ka pribadong sementeryo sa Barangay Pardo, dakbayn sa Sugbo, nagihulagwaing kolorom ang nahimong lubnganan sa mga adunahan apan way nagpailang tagdumaan niini. Gireklamo kini sa pipila ka mga mulupyo tungod kay bisan kun gipasirad ana kini pipila ka tuig na ang nakalabay apan anaa pa gihapoy mapalubong nga minatay. Ani ang balitang barangay ni Alan Domingo. Sa sudlong dapit sa Barangay Pardo, nga gitawag nilang kilmen o kilid sa sementeryo, nagbunta og kining dagkong musulyo nga nag-umbaw sa mga balay nga iyas mga buhi. Sikbit usab kini sementeryo Katoliko sa Pardo apan masalapad og dagkong musulyo ang anaa dinhi diin sagad tagdos andanas ug ang uban aduna pagani air condition. Kung atong tanawon sama sa usa ka subdivision ang kining nasong samang gani gulagway mismo sa mga opisyal sa barangay ug bisan sa mga tawo nga lahi o unique kining naasong samang sanglit private cemetery kini apan ato nasayran nga wa di ay manage niini ug labaw na nga why regulation sa mga protocol diri sa nasong cemeteryo. Tataw nga adunay ikasarang ang mga gipahiluna niining naasong samang pribado man apan walay ngalan. Matod ni Saturnino Toledo, mulupyo kansang Pinoy-anan dikit na gyud kaayo sa mga lubnganan, diin kaniadto gamay pa lang ang mga lubong apan sa nakadugay na milipang ug naabot na sa mga balay sa mga buhi. Patay na matod pa ang iyong tag-iya sa luna ug bisan kinsa na lang kuno ang mulubong sa samang kay wa na may nagpadaga niini. Di ka reklamo na dako kay busanan niya. Kani sila way busbuhis. Dato mo na. Nya ako gani nga pobre na ako ibigin. Usa sa reklamo ni Saturnino nga padayon gihapong adunay mulubong sa samang bisan pa man og adunay closure order niini gikan sa LGU. Pipila ka tuig na ang nakalabay. Dugang niya iyahay lang kuno og palusot gani aduna pay nagpaabang og mga luna nga kalubngan. Sir, unsay gusto niyo mahitabo base sa imong gi-complain karon? Ang gusto ko itabo ka na may closure order, implement na. Giadto sa Balitang Bisdak ang Barangay Pardo diin gitug-an sa mga opisyal nga sukad gialihana ang Catholic Cemetery hingpit nang nabuwag ang mga lubnganan kanimutang sa pribadong luna. Nasayra nila nga tungod kay way nagpaila nga nagmanage sa sementeryo og nakita usab ang mga kalapasan lakip na ang gidug-ulon ini sa mga balay ug isyo sa wala pagbayad sa buhis maong gipasirad-an kini mismo sa Cebu City LGU. Doon ay mga daghan dito nga nagpalit og yuta nga para ilang lubnganan. Dili gyud na ingon nga kining doon ay mga permit, doon ay nag-agi og kon diretso ra sa lubong dito. Ang Cebu City legal, ang Cebu City business permit and licensing kadaghan na sila ng ocular diha. Wa gyud makita ang owner og mubarog nga tagiya. Nakig-alayo na usab ang barangay sa Cebu City LGU alang sa istriktong pagpatuman sa closure order sa samang. Gikinakdang ipahigayon ang tigom sa mga tagtungod, mga mulupyo, opisyal sa barangay ug sa dakbayan human unya sa kalagkalag. Ang among gihangyo sa taga Cebu City nga tagay mig time, ang perfect time gyud nga mo after na sa kalagkalag kay makapabutang mig notice dito nga naatay public hearing regarding sa situation dire, clarificatory hearing man kuno ang term sa Cebu City. Matawag man nga kulurom ang pribadong samang apan giatiman gihapon kini sa barangay ilabi na sa pagpatuman sa kahapsay sa dapit. Kauban si Clufer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.